Hi, mulakaw sa mi para mag-date-date panag sa kunuhay. Di sad magpauwahi si ng bandin, mag-selfie-selfie sad. Human pa nga on. Human, di mag-grocery kay mahuman ni among tulungan nun every weekend. Mao ni siya, nakita ninyo. Abot sa balay, magluto dayon sinang bandin. May favorite sa akong anak. Ug na samtang sila nag-answer. Pag human answer, nagduwa. So, mao na ni ang last na ko nga luto. Hello mga kabanding, good evening kanatong tanan. Good evening. Sus, pila na ka days nga wala ko naka-vlog. Kay ngano, na-busy silang bandin ug maestra sa mga anak. Nagmaestra taon ko sa mga anak ko niya. Kumusta mo diha? Gimingaw mo na ako? Na ba kay gimingaw na ko? No? Hinaut unta, okay mo? Niya. Safety ug palihog kog like sa ako ang video. This is Nang Bandens TV. Good evening. Happy Sunday kanatong tanan. Unya kay na akong anak. Dara. Hi. Kuha siya sa plants. Na ko'y plants. Mao ni akong gitrabaho karong Sunday. Kami ni Mama Liling ako gitabangan. Ayaw hilapti ang plants. Unya productive kayo akong Sunday karon kay tungod daghang nabuhat silang banding. Gahapon wala ko naka-vlog ug na akong anak ay. Hi Sky. Hello. Karon na human naman ang module sa akong anak. So mag-storya na sad ko sa inyo ha. Ganihang buntag pag mata nako di ay gabi magbuhat. Sky palihog ko off sa suga Sky. Kay may na lang gamay-gamay ato isa nang sa kusina. Pa-off na to. Nya gabi musayaw unta ko, makakita unta mo nga sinang bandin musayaw. Naunsa ba nga ako ang tripod naguba. Gisapot turoy ko kay naguba ang akong tripod noon ko nakasayaw. Nga wala man ko'y tripod. Suot na ko para unta sa ako ang TikTok, makay mag-TikTok nako. Naka-costume nako. Pag abot sa tripod kay ako nang gipabarog, di naman kabarog, giwaman man to sa akong bana gud ang tripod karon kay naguba naman. Wala na hinuon ko nakasayaw, ang malimpyo gud ang tibuok balay. Sus nang limpyo ko sa kusina, tanan nang limpyo ko kay pila ka Saturday, Sunday. Sige man ko lakaw. Di ba nakita ninyo na ako'y bagong video. Karon wala ako'y bagong video nga naglakaw ko. Naarar ko sa balay, nagsigi ko panglimpyo. Pag panglimpyo wala na ako na videohan. Ay, grabe ka busy na kay di man ta matulin gud kung mag-video ta nga manglimpyo. So, productive jud ang akong adlaw ron. Unya kay pag human ako limpyo, grabe. Murag turumpo sinang bandin sigig lihok-lihok. Ako lagi tiil kay murag di mapiko sigig. Lakaw-lakaw. Kay pag human ako limpyo, nagluto ko. Pagka human, nilakaw na sad ko ng grocery. Sus, grabe niya. Pag abot gikan sa grocery, nagluto na sad ko. Di, grabe jud kayo. Oo, kato, tungyari ka niluto kag chicken. Pag human grocery, nagluto ko. Karon, nakalingkod na jud taon ko ang akong tuhod kasakit. Inigbarog na ko kay kasakit na sad sa akong tuhod. Noon sa sad niya akong tuhod. Kay magsigi ko lakaw-lakaw, wala ko'y bation. Pero kung mo lingkod na sad gani ko, akong ipiko akong tiil, hala kasakit man noon sa akong tuhod. Noon sa naman nagpakita na jud nig sign taon nga tiguang na sinang bandin. Spaita. Tiguang na ko Sky? Tiguang ka gamay. Hala tiguang na kuno ko gamay. Ngano nakaingon man ka tiguang ko gamay? Gamay ka ay. Gamay. So tiguang na jud ay sinang bandin kay sakit naman ang tuhod ni ng bandin Unya mga kabandin, go lang ta, bahala padung na tiguang ani, ha? Masakit ang tuhod ang mga tiguang.
Oo, musakit man na ang tuhod. Mama Liling pangutan Mama Liling. Natugog naman si Mama Liling. Musakit si Lula, pangutan na si Lula. Sakit ng tuhod basta tiguang. Sakit ko. Tubag pa si Mama Liling, pwede na to. Sakit ma? Sakit basta daming trabaho. Sakit Di makalingkod. Kamu mga kabandin, sakit sa din yung tuhod. Mao na nakita ninyo kanang mo sa opisina. Nakita ninyo no nga kinahanglan jud mo barog ko. Ako jud exercise ang mga kaugatan, ako mga katuhuran kay para taon dili malak nga magsige lang kog lingkod dira. Mao na ako jud taon ipiko-piko ang ako mga tuhod kay musakit man. Kamo nakasuway mo ani. So maulan jud na atong buhaton mag-exercise piko-pikuon na to atong tuhod. Unsa na say pangutana akong anak. O inga na imong anaon imong tuhod. Anaon kay ngano kuan man ma-okay na dayon imong tuhod. Mo na akong ika-advise ninyo mga kabandin, ipiko-piko taon inyong tuhod. Mag-exercise kay para ang ato ang mga kaugatan dili ma steady og kapiko, magsige na lang barog. So maghatag mo pila lang gud ka minutes, magsige mo exercise. Wala na sad mo nag-exercise. Okay. Ikaw nagsige man kag-exercise. Akong anak taon sig pangutana. Mag-exercise bitaw ka kay magsige man kadagandagan dito, madagandagan diri. Exercise man na. Ali diri pag magbabay na ta. So maura to akong ipakita ninyo nga Ginoo ko mga kabandin pila ka days wala ko naka-vlog. So maura to akong ikuan dira akong anak si Carmel Sky. Mao ning magsigig pangutana nako. Babay na ta. Kay kanang matulog na ta kay unsa nang orasa niya. Work na sad ko ugma. Bye-bye! Bye! Please subscribe, like, and comment, and also share para madagandagan ang makakita. Ang bell Bye-bye! di ay. Thank you for watching. Ang bell. Ang bell, i-push. Bye-bye! Thank you for watching! Thank you for watching! Bye-bye! Bye-bye, Skoy. Pagkikit. Bye.